Kung walay mo chat ni mo karon, ayaw dayon ka una. Ayaw po huna-huna nga nalimtan na sa kalibutan ug sa tanan. Basig busy lang sila sa ilang trabaho ug panginabuhi. O nagulat lang nga ikaw ang mauna aron magsugod sa istorya. Ayaw sige tan-aw sa messenger, matabil ng mga kaldono. Kay base ng notifikasyon nga imong gibuhat, wala pagyud mo tungha. Nangapay upang nga sige go online, pero dili mo sugot o kuna. Kay pareho ramong nagulat kung kinsa ang mas maisog mo chat tuna. Dili tanan nga hilo, wala na'y pagtagat. Usahay na ulaw lang o naglibog unsa ikaingon dayon. Busa ayaw kahadlok ngay ikaw ang muna. Kayang maayong panahigala ay magsugod sa simpleng kumusta. Kung walay mo chat ni mo karon, ayaw ka balaka. Basin nagulat lang sila nga ikaw ang mauna. Ayaw sige overthink sa ilang kahilom. Kayo sahay pareho ramong gusto mag-istorya. Apan walay mo sugo. Chat lang mo ay o kumusta naman. Walay mawala kung ikaw ang mohat na mag-unang mensahe karon. Kay mas maayo nang musulay kaysa maguwat hangtod ugma. Nga pareho ramong online pero walay nahitabo nga istorya. Naapay uban nga sigig tan-aw sa imong story kada adlaw. Pero kung chat na gani mura kawatan, usag lang kalat sa kalibutan. Naapod mga tao nga kusog mo react to emoji. Pero kung seryosong istorya kalit lang mawala sa party. Basin ang imong crush nagulat rapod sa imong hello. Kay nahadlok pud siya basin sinzondra sa imong profile photo. Katawanan man paminawon pero tinudo sa hay. Ang duha ka tawo gusto mag-chat pero walay gustong maunag yun di ay. Busa ayaw kahadlok nga mahimong una. Kay dili sukdanan sa gugma o friendship ang kinsay nagsugod una. Ang importante tinud-an na yung walay pagpa-importante. Kayang komunikasyon dili kompetisyon sa pagpakulog pagpa-famous. Kung walay mo chat ni mo karon, ayaw ka balaka. Basin nagulat lang sila nga ikaw ang mauna. Ayaw sige overthink sa ilang kahilom. Kayo sahay pareho ramong gusto mag-istorya. Apan walay mo sugod. Chat lang o hi o kumusta naman. Walay mawala kung ikaw ang mohatapog unang mensahe karon. Kay mas maayo nang musulay kaysa maguwat ang tutugma. Nga pareho ramong online pero walay nahitabo nga istorya. O kung wala gihapon sila'y reply pagkahuman sa imong chat. Ayaw lampot kasukod ayon lugayaw himuag dakong drama. Kaya tunay mga tao nga bisigit sa kinabuhi. Uga dunay ubang nga nakatulog samtang nagtanaw sa TV. Importante nga wala kay pagmahay sa ulahi. Kay imong gibuhat ang imong bahin nga makidulog makigamigo. Ang mensahe mahimo rang usa ka click. Pero usahay maunay sinugdanan sa usa ka maayong panagigala ay nga liko.